Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ugma, muabot na ang bag-o nimong sakyanan. Salamat pa. Dili ko makahimo sa pagpasagad kanimo iho. Paminat. Dili ko makaako sa pagdalikod kanimo iho. Inaot pa unta nga mao ka usab unya nga rikanako nga imong amahan. Oh. Nagkaduol na ang gikatakdang mga adlaw. Kinahanglan nga mangandam ka na. Paminat. Iho Jomari. Paminat. Nganong gitutukan ko ni mo ingon yan? Bisan og kupya kayo nimo ang hitsura mo sa imong inahan. Apan mulutaw gyud ang imong pamayhon nga wagyoy kalahian sa apuhan mo nga si anhing Papa Benedicto Buenavides. Nakita sa dan ako, pa. Base sa mga karaan o dagkong mga picture frame ni Anhing Lolo Benedicto nga naa sa bungbong sa karaan niyang lawak. Dili kay kana lang iho Jomari. Hasta na gani ang imong linihukan og the way nga makigsulti ka. Pintok og medyo hait. Paminat. Anugon, maong ayaw gyud usiki ang imong pagkaikaw karon. Kay sultihan ko ikaw og maayo. Mas maayong mahibaw ka. Nga daghan ang nangandoy nga unta sila na lang. Mao'y nahimong anak og Buenavides. Pa. Ako, anugnan gyud kayo ko. Kay bugtong ko ikang anak, iho Jomari. Ikaw ang katapusang kaliwat sa mga Buenavides. Nga moo'y makaangkon unya sa tanang kabulahanan. Apan, isukwahi ka sa imo karong prinsipyo nga gibarugan. Salamat ay pag-usab sa bagong sakinan nga gihulit nimo atong nagusbat pa. Cellphone. Uy, si Yaya. Hello? Yaya Ingrasya? Dodong Jomare, kumusta naman ka diyas karaang bay? Okay naman ko din Yaya Ingrasya. Ay, pastilan, oy. Si Dumaki di ay in taon. Kumusta naman ang iyang kahimtang suds ng balana diyas la Chera? Naapaghapon sa iyang talandugon nga kahimtang, Yaya. O padayon pa intawong giobserbaran sa mga doktor. Too di ay dong Jomare. Nikontak naman dali na ako si Pilang. Ang inahan ba tao ni Dumaki? Mas maayo noon, Yaya. Kay naglisod mi si Papa sa pagkontak nila mga tagtungod ni Maki. Muana ko no sa La Chera si Pilang. Aron maatiman niya ang iyang anak. Naman hinoy private nurse nga nag-atiman ni Maki. Pero lahi man yun ang pag-atiman sa ginikanan dong. Kaysa private nurse, di ba? Hinoon sab. Kay mapilit nilang karong gayon na ang pag-atiman nga binayran apan giisip gihapon nga sama sa kadugo ang tao nga ilang giatiman. Di na tingali ko makakita og sama nimo, Yaya Ingrasya. Nga dili lang diha kutob sa pag-atiman. Gipadako pagid ko nimo sa maayong mga pagtulunan. Dudong Jomare. Bitaw eh. Di sa tamang tama Yaya. Pasensya na gyud. Nalakbitan na hinunti ka, Yaya. Ikaw yun.
ko na bayaunta ko. Yaya, Sa laing bahin, nalipay ko kay imong na-appreciate ang mga kaayuhan kong nahimo kanimo, Dudong Jumari. dako ni mo ng achievement. Isip akong yaya. Nga imo kong napadako og taro nga may gugma og kahadlok sa Dios. Gibuhat lang nako ang unsa may husto og angay, Dudong Jumari. Og salamat sa Dios nga wa ko niya pasagdi. Salamat kayo, yaya. Sama na ka sa akong matuod nga inahan. Salamat. Og ikaw, padayon yun sa imong pagka-Kristyanos o padayon sa imong Diyos nun nga pagtuo. Ayaw yun og palingla sa pagtuo nga iya sa dautan. Oh, Wa ka ba agniha sa imong amahan aron mo talikod sa imong naman-an nga pagtuo o mo simba sa giilan nilang Dios? yaya. Ayaw yun intawon padasalit ang sa mga dautan, Dudong Jumari. Kay sama sa mga layang mga sagbot o mga dagami. Dauban sila o musilaot ingon nga dangilag sa impyerno ang ilang kadautan. Yaya Ingrasya. Nahala. Sige na, Dong Jomari. Dili na lang ti kadisturbohon diha og dugay. Basta kay mauna kadto. Bye na. Bye, Yaya. Bisan ako. Wa gyud magtuo nga ang katapusang henerasyon sa mga Benavides nga maoy manununod sa kulto nga sungayan. Akong namatuto sa katarong ug napadako nga duol sa Ginoo. Nalipat niya ng bahina si Sir Maynard. Nagtuot tingali siya. Nga sayon ra ang pagdiktar kang Jong Marie aron pasundon sa unsa may gusto niyang ipabuhat. Mao ba? Mami Relaida. Sigurado na bagid mo ang inyong desisyon ni Iha Krisha, ha? Brenna? Ma'am Relaida. Og hinaot pa unta nga imo aming tugutan. Pero maayo kahang inyong seguridad. Ang sitwasyon sa La Tierra karong mga panahon na okay ka, ha? Para na ako. Okay raman, ma'am. Bitaw, mami. Sige na good, ma'am. Please. Sige. Pero ako pahibaw ini si Tito ni mo Menard, ha? Iha Krisha. Okay. Thanks, Mami Relaida. Aware na ko ba hinihana kaya gisultihan ako ni Iho Jo Marie. Okay. Take charge lang unya nila palihog hakon mahiabot na unya sila dinha sa Liatera. Yes, may kalaong ganyan, Rolaida. Gusto unta na kong mubakasyon diha bisan kadiyot lang apan unsaon man sab gani amay daghang gibuhaton nga lisod pa kayong biyaan. Ang bahin sa kaso nga pag-abda ka nimo, unsa na yung kalabuan, ha? Huwa pa cute. Floating paghihapon. Naa sa imong mga kamot yun mismo ang posibleng kasulbaran unya niya ng maong kaso. Rolaida? Kung may mailahan ka lang, nga bisag usalan kanila. Lisod silang ilhon. Kay since day one hangtod sa adlaw nga gibuhian ko nila, pulo sila na nagsulob og abitong itom. Ug tinabunan lakip ang ilang ulo ug naong. Simperkwensa. Kag kinsam ka, kining mitumaw karon nga pundok sa mga antagonistang elitista. Nabalak ako nga moabot unya ang adlaw nga ang labing hingpit ka kaaway sa kapatiran sa espiritual dili na ang mga pro-Christ kundi ang samak kanatong mga antikristo. Posible. Kaya naganmaw niya mo sa kay nini umupahimo sa gayon. Apan dili, ginoon niya sila magpadaogon. O sakay mahitabo. Kung kita di ay unya mao ang ilang mapukan, ha? Supremo Menard Benavides. No. Dili ka na mahitabo. Tungod
kay dili og dili ko gyud na katugutan. Ayaw pagkumpiyansa, Menard. Ayaw gyud og kumpiyansa. May na yun gudi ay mo no, Miss Krisha. O, Ashing. May na yun gud, Miss Brenna. Tunang ganito siya. Nangandam na para sa mong biyahe, ma. Oh, mao ba? Hala, uy, kamo ba? Di na gidi mo maminaw na ako, no? Ashing! Naanasap ka, ana, ha? Please, paminawa taong ko, uy. Di lang ko gusto nga mawa na sab sa akong, may mawa na sab sa akong circle of friends sama ni Aning Darwin. Ashing? Nakita lagi na ako sa akong vision. Dili kasarangan nga talan-awon sa akong damgo. Doon na ni kahulugan. Nakita sa din ako ni atong wa pagipatay si Darwin sud sa karaang bay sa mga Buenavides didto sa La Tierra. Gosh, gusto na, anak, bi. Please. Mga ta. Sige na. Basta ba, ay mo pag-adto ha. Ayaw gitaon mong dayon sa La Tierra. Nisulti na sad si Ashing, ana, Miss Krisha? O, Brenna. Mao nga, naka-decide na ko. Dilita mo hinayin sa paglarga pa ingon sa Latera. Pasaylo ako, Miss Krisha. Kung dili ka, muhinayon gid ko. Mularga gid ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!